Okay, maayong adlaw sa tanan mga kaigsunan ko diha sa Ginoo, Kabinantid Pastors and Kabinantid Churches, Luzon, Visayas and Mindanao. Shout out kaninyo, welcome sa atong FB page sa YouTube channel. Kini inyong ubos nga lagad si Pastor Armando S. Montero ay nagbabalik og atong ipadayon na usab atong nabiyaan nga the main theme na to, the Gospel of the Kingdom. Og nianing takna karon sa kabuntagon na pizza 20 cities sa bulan sa February year 2025 atong hisgutan ang subject nga nagganayon, the secret of blessing is giving. So inyo na po nga i-tune in ang inyong mga cellphone, mga laptop o atong mga gadget atong gamiton para sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. O nining takna higalay zona atong subayon aron nga makadawat ta sa mga blessing nga walay paghunong higalay zona. So ang sekreto ra niini mao ang paghatag. Naunsa ang giingon dinhi sa Proverbs chapter 11 verse 24 to 25 ato kining saluhan sa pagbasa. Matod pa dinhi higalay zona adunay sabulak og nagadugang pagayod o adunay nagatipig nga labi pa kaysa gikinahanglan apan kini nagadugang hinuon sa kawaladon. Ang kalag nga mahinatagon mahimong matambok o kadtong nagabisibis pagabisibisan usab sa iyang kaugalingon. Ang Dios manalangin sa ato ang pagbasa sa mga pulong tungod kaya nga mga pulong mao gini panalangin sa ato ang kalag o espirituhanon nga bahin higalaigson. Now dinhi sa Proverbs 11:24 to 25 atong makompare dinhi adunay duha ka attitude dinhi mga kaigsunan nga aduna diri kuripot nga tao o aduna po dinhi tao nga manggihatagon, no? Adunay nagatipig labaw pa o nihatod noon sa maong kawaladon o aduna kini nagasabulak o kini nahimo kining natambok nga maong kalag. So mga kaigsunan aduna gyoy mga prinsipal aron nga makuha nato ang kinang gitawag panalangin, no? So mga kaigsunan nato makita diri sa balang kasulatan nga ang sekreto sa mga panalangin mao ang paghatag. Adunay principle ang Dios, no? God's principle, blessed to give than to receive, no? So atong mabasa sa Acts chapter 20 verse 35, sa tanan nga mga butang nagahatag ako kaninyo og panag-ingnan nga sa pagkasingkamot kinahanglan ang pagtabangan ninyo ang mga maluya o hinumduman ninyo ang mga pulong sa Ginoong Hesus nga iya gayod nga gipamulong labing bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. That's the principle. Og di na siya pwedeng baliktaron higalayson. Matud pa sa uban nga naga-comment og dunay mga doubt sa pulong sa Ginoo, dapat nasiguro mali ang Dios, pastor, nga naman dapat ang mabulahan ang nagdawat kaysa naghatag. Mabitaw na ay gamit dinhi nga dan, no? Blessed to give than to receive. Sa maong nga punto nabulahan ang nagdawat pero mas bulahan kadtong naghatag tungod kay ang Dios mooy mobalos. Tumpak kay galegson. Ug ako siyang i-advisean, gusto lang day ka sige lang kag dawat, sige dawat o adto sa mga badyaw nga sige na sila dawat unsa ang ilang kahimtang. So adto pod sa mga tawo manggihatagon, di ba? Walay paghubas ang mga panalangin nila. Matod pa niya muhatag na lang ko, pastor. So, mao na mga kaigsunan. Ato yung batasanon ang kining gitawag nga paghatag higalayson. Dili kay sige tago, pero niabot mangyapon sa mga gitawag nga kawaladon, no? Mga dalo. Ang principle dili pwede balihon sama sa pananglitan sa malibang na gihapon principle, no? Dapat ang principle malibang sa usa mangilo, pero kung mabaliktad na mangilo sa usa malibang, so manimaho jud ka na higalaigson. Unya ang Dios di ra bagid gusto anang baho, dili gusto ang Dios nang hugawan sa ato ang pagtuon sa law of cleansing. Matud pa sa Deuteronomy chapter 23 13 to 14 nga dili makig-uban ang Dios ug di mosulod ang Dios ug dili siya motabang sa gira
nga ipadaog niya tungod kay wala sila personal hygiene. Ang instruction sa Ginoo magdala kag dos-dos nga imong ikalot o imong ilubong aron nga dili baho ang maong kampo. So bisan niya na lang mga kaigsunan, mga busy kayo ato makita nga concern ang Ginoo. Muna nga dapat di gyud balihon aron nga di ka manimaho, sundon gyud. So muna mga kaigsunan, sa lakbit lang sa law of cleansing. Apan dili balik ta sa atong subject, the secret of blessing is giving. So ang principle, blessed to give than to receive, muna ang principle sa Ginoo. O dapat higalayson nga dili nato himuong kamot ang Dios, no? Kamot ang Dios sa imo kay sigik raka og pangayo. Dapat kamot pud ka aron fountain of blessing ang Dios sa imuha. Tama mga kaigsunan. So kinahanglan nga maka-learn pud ta. Pero sample ang Dios paghatag, no? For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Siya ang una nga mihatag, siya ang bugtong anak, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Muna kung nga maka-experience ta og paghatag, so vice versa na, dapat mahimo po kang kamot sa paghatag. So mga kaigsunan, muna ang labing tinuod. Now, mupadayon ta ang kamot sa balong babae nga diin panahon sa Old Testament o panahon sa New Testament. So palihog lang ko ninyo og pick up, kaya di na ito na pwedeng basahon tungkol sa kataas. Now, ang balong babae sa panahon ni Elijah, higalaygsoon na dunay dakong gutom sa ilaha kay 7 ka tuig walay ulan. Og si Elias didto gipaadto sa nang gitawag nga langob o wala nay nagatiman nga mga Israelites ngadto sa iya tungod kay dakong gutom. Apan wala pagkabsi ang alagad sa Ginoo kay ang uwak mo ay nagdala didto adlaw-adlaw pagkaon. Samtang nahubas na ang maong suba, sugo si Elijah nga adto sa maong balo, no? Aron nga sa pag-atiman. Now, dito ang balo adunay pagkaon apan katapusan na pud to matud pa niya. Aduna man koy isa ka kumkum nga harina og isa ka tibod-tibod nga lana og ako ning lutoon para sa akong kaugalingon ug sa akong anak. Humani ini mga matay nami. Abaningon si Elijah, okay, pagluto paguna, unaha ko paghatag. So muraga nagdima, no? Pero mao gina ang sekreto, unahon gyud nato ang Dios, no? So seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Mo na gisulti sa Ginoo. Mo na nga ang babaeng balo wa ginagduha-duha og iya kining gituman ang instruction ni Elijah og sa in short higalaygsoon ang tadyaw sa maong harina wala pagkabsi og ang tibod-tibod sa lana og sila lang gyud ang nakasurvive sa maong dakong kagutom natong tungura. Nahikaduha pod kining balo nga naa sa Mark 12:41 to 42 kung inyo nang basahon. Si Kristo naniid dito sa templo sa panahon sa paghatag kay namagay panahon sa paghatag, no? So kita ni Kristo adunay dato nga nihagbong tus panudalan una po na kabus balong babae nihagbong dito panudlanan. Kining balong babae nga to sa ila makaluluoy gini tungod kay dito lang gini nagsalig sa ayuda sa templo sa iglesia. Di man guni sila ka panarbaho ug wala pud ni count ang babae dito sa ilaha. O bitaha ta dinhi kay ang mga babae pwede manarbaho na ay mo dawat makadiskarte pero sa ilang panahon luoy gining babaeng balo sa ilaha. Muna dito at nakita ni Kristo nga nihulog og duha ka dako nya katapusan naman da ito niyang salapi. Nya nangutana si Kristo iyang gitawag ang iyang mga tinun-an kinsay ang pinakadako og hinatagan nila. So ingon si Kristo katong babaeng balo mo ay pinakadako tungod kaya sa iyang kaugalingon iyang gihatag ug walay kapin, no? Samantala ang dato mga sobra-sobra lang ang iyang gihagbong dito. Daghan ka iyang gihagbong dito pero sa iyang kabahin tung idato siya mga kabahin na lang to mga kaigsunan. So ato makita dinhi nga kining kapobrehon dili day ni hadlang sa
principle of giving, no? Naitaw nga mutik a risk gyud igala igsoon. What is risgo? Akong gitan-aw ang meaning sa risgo means to take a chance or to do something that might have negative consequences, but you are willing to try it anyway. So kining moapil ta aning kanang gitawag nga risgo, mura bitaw sugal, no? No matter what happen, kamuat mi balay inana ba. So aduna siya'y pagsalig o pag-obey, kumbaga, o iya kining gisanggaban, no? Sama aning mga babaeng balo sa Old Testament ug sa New Testament nga diin nga take a risk gyud sila og atong nakita nga gibless sila sa Ginoo, no? So punto de vista ta higalagson, dili alibay ang imong kakabos og pagkapobrehon in terms of giving, but ang punto din ni mga kaigsonan, the attitude of giving, din trust and obey unto the Lord, dapat muhatag puta sa Ginoo. So unsa ang punto de vista diri higalagson, dapat makakatunta paghatag, no? Di lang kay himuon natong kamot ang Dios. Sige ra ta og pangayo. Mao gini atong mentalidad, sige kita pangayo. Pagluhod pa lang niya, Ginoo, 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 pangayo gid dayon. Gusto sa tuang Ginoo nga vice versa og makalearn pud ta sa paghatag. Na unsa man ang dapat na pong ihatag po nato nga wa man tay hanahot matud pa. Dato man ang Ginoo. So mga kaigsunan na atay gi katungdanan, we are the steward, no? Pinialan ta higala igsoon ning upat ka time nagpasabot sa kinabuhi og things nga napasabot sa mga material, kwarta, tithes, og ikatulo talents or imong vocation. Ikaw pat teaching or doktrina. So gipial na sa Dios kanato higalagson. Gusto sa Ginoo nga muhatag puta og time ngadto kanila. Mo nay bot ipasabot. Muhatag ta og time ngadto sa Ginoo, no? Like for example, sa panahon nga Domingo, dapat dili nato utangaw na. Kay gitagaan ta sa Ginoo og unom ka adlaw alang sa pag pangita diskarte para sa atong kaugalingong bulsa. Apan sa maong 7 ka adlaw sa usa ka semana, unahon gyud nato siya, no? Kay di pud pwede ipaulahin nato ang Ginoo. Unahon gyud ang atong Ginoo. So, di ba napatikdan nato nga ipauna gyud og pagluto kadtong alagad sa Ginoo. So wala gyud nakabsan ang maong babaeng balo. Daghan pa sila makaon, no? So muna mga kaigsunan sa pagtabok sa lain na pud nga semana, di ginato kalimtan nga unahon gyud nato ang Dios. So wala tay kwarta. So di man sa pinagi sa sa kwarta mga kaigsunan nga mahimo kang manghatagon, kundi sa time nga ihatag pud nato sa Ginoo. Ang adlawng Domingo, that is the first day of the week, dapat di nato na kawaton kanang nga oras ato nang igahin para sa Ginoo. Kaya ang atong kinabuhi is short, no? So dapat i-grab na tong opportunity samtang ligon pa ta, batanon pa ta, naatay ikahatag nga pag-alagad nga to sa Ginoo. Niya na nga puntuha mga kaigsunan, mapinialan ta sa maong time nga gihatag sa Ginoo sa tuwa. So dapat kung napialan ta, dili ta magsigig kalit sa panahon sa pagsimba. Ga-observe ta og time, natay time discipline, no? Natay time management. Oras na gani nga para sa Ginoo, kinahanglan nga sayo pa nagmata na ka, no? Gani ang uban gani nga kadasig kayo, Sabado pa giligo na nila ang ilahang mga anak kay di sila gusto nga malit pagka Domingo. Muna mga kaigsunan. So nana nga time nga kamot ka, no? Aron nga fountains of blessing diha kanimo ang Ginoo. So things ikaduha ng mga butang na involved na din ang tithes, money. So sa mga panalangin nga niabot diha sa mga tubangan, so igahinan gyud nimo ang Ginoo, no? Sa talent, no? Na kay talent sa kanta, na kay talent sa pagpanghinlo, na kay talent sa pag-design, pag-arrange, na kay talent sa pagpanambag. So niya na nga punto imong gihatag para sa iglesia sa tong Ginoo, diha sa Ginoo. Katapusan teaching og
lihiro kay ka mag-memorize og kining doktrina og mga bersikulo. So makapaambit pug ka sa imong igsuon niya na. Mao na mga kaigsunan ang buot ipasabot, dili alibay ang kapobrehon og kakabos nga diin na dili ka makakatuon sa mong batasan sa paghatag. So dapat kay ang Dios man naguna-una niini nga siya ang nihatag kanatog pabor, so vice versa ato pong batasanon nga kabalo puta mo extend sa paghatag sa atong oras, paghatag sa mga butang nga naa kanato, i-share nato talent o teaching. So mo na ato makita dinhi. O samtang nga naghinapos atong mensahe, unang Korinto 4:2 matud pa ni og labot pa gikinahanglan sa mga tinugyanan nga ang tagsa-tagsa hikaplagan nga matinumanon. So kulbahina hingala igsoon pagbalik sa Ginoo. Nakaplagan ta nga nag-unfaithful ta sa atong asawa o bana ba nag-unfaithful sa iyang ang asawa, unfaithful siya ang bana. Kulbahina hingala igsoon, unfaithful siya sa simbahan, unfaithful siya sa upat kati. So kulbaan kita higala igsoon ni ana nga di ta makaplaganon niya sa pag-abot sa Dios nga matinumanon. Kay buot ang punto de vista sa itong Ginoo nga may kaplagan ta nga matinumanon. Dugang pa sa Lucas 16:10-12, siya nga matinumanon sa diriyot kayo, matinumanon usab sa daghan. Ug ang dili matarong sa diriyot kayo, dili matarong usab sa daghan. Busa kung kamo wala nagmatinumanon sa mga bahandi nga dili matarong, kinsay mo salig sa pagtugyan diha kaninyo sa mga bahandi nga matuod. O kung kamo wala magmatinumanon niadtong iya sa laing tao, kinsay magtugyan kaniya o kaninyo niadtong inyong kaugalingon. So sabtunon kayo hikalaing son. Kining ato ang pagkapinialan dinis kalibutan ginagmay lang ni. Gusto sa Ginoo nga makaplagan ta nga matinumanon. Kay unsa dining dinagko didto sa gingharian sa ato ang Ginoo. Ang gingharian sa atong Ginoo dalan pa lang lunlon bulawan. Kung dili ka mapiala ni ana, so maniltil gyud ka dito sa dalan. Nana, grabe naghanang bulawan din. Dala si ukag tigi martilyo siguro kung unfaithful ka nga tao, pero gusto sa Ginoo mga pasarta nga sa tong cabinet training dinhi makaplaganta nga matinumanon. Kaya gusto sa Ginoo nga mapialan tas ginagbay sa mong dinagko na unya nga mong bahandi nga dito sa gingharian, dunay pagpiyal sa Dios, adunay maghari usa ka nasod, adunay maggawas sulod sa gingharian, aduna poy magpundo, aduna poy maghari 5 ka nasod, aduna poy napulo, depende sa ato ang performance nga din atong nakabot sa atong pag-eskwela, pila grado atong nakabot. Ang passing grade 30, 60 and 100, makabaton og 100 nga grado mao gina ang most outstanding sa gingharian. Ang 60 that is average o kanang 30 igo lang gyud nakapasar. So nagdepende na ibay kategory gihapon higala igsoon, pero at least pasado. Wala siya nakaplagan nga unfaithful. Kay kung unfaithful ta, mabasa na sa Dios og ma-reading na sa Dios, ma-rate na sa Ginoo dinhi. Diri pa lang gani. Oh, piling-piling lang ka mo adtog langit, pero duol kaing simbahan di ka kaabot simbahan, no? Langit pila ka miles na, thousands, billions of miles na ang langit. Adto ka dito nya diri gani sa kalibutan, dili ka masaligan, dili ka masaligan sa ginagmay. Gagmay lang na nga mga posisyon o diha sa simbahan, di ka masaligan. Naghulat lang ka og sige ra ka og unsa na, no? Muna atong makita diha nga gusto sa ato ang Ginoo nga mapialan ta. Busay galagson, wala na makoy igong panahon. Hinaot nga inyo kining nasubaybayan o napanalanginan mo sa moong mga mensahe nga atong karong gihiusahan o hinaot nga nakuha nato ang punto de vista sa moong sikreto sa mga blessing, mao gyud ang paghatag higaan igsoon, no? Paghatag sa ato ang time para sa Ginoo, paghatag sa ato ang mga material blessing, diin nga pagkaloob pod sa ato ang Ginoo o ginaot nga makakatunta og mahimo natong batasan aron nga mahimo pud ta nga
gutter of blessing sandayong sa mga panalangin o dili stagnant ang dating tungod kay gusto sa Ginoo nga fresh kanunay mo mudaloy diha sa sandayong sa mga panalangin. Tanawa god obserbahi kanang lake nga stagnant diba baho di ka ganahan mo ligo diha. Pero kining gaawas no, tinaw gaawas. So mo na ang gusto sa atong Ginoo. Kung kadawat ta sa Dios, gikan sa Dios sa mga blessing material man, spiritual man, so tagaan po nato nag-exit aron nga dili na mabaho diha sa imong kaugalingon. Kanunay na gadaloy ang mga prisko nga mga panalangin gikan sa fountains of blessing sa ato ang Ginoo. Murag ka ng tubig ba nga nagaagas. O sa igaligzon wala na magikoy time kaninyo ubos galagad nga manamilit nga kaninyo Pastor Armando is Montero. God bless your heart o imo kalimot sa pag-like o pag-subscribe sa akong page o YouTube channel. Kini yung ubos galagad magaingon bye bye o God bless you.